Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Karong Pasko, magtinabangay ta kanunay para kuan. Kinahanglan jud nato ang pagtinabangay diri sa atong lungsod aron magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod sa Matalom, Little Philippines. Ako naghahangyo sa taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay para pagpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Unsa may rason nga ato malang suportahan para ang mga programa nga giandam alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom magpadayon ang paghimo og mga proyekto alang sa katawhan sa atong lungsod. Karong Pasko, kitang taga Matalom maghugpong lutas magtinabangay tanan para kay kuan na ron kanang Pasko adlaw sa magpinasaylohay sa tanang basher na sa Facebook o sa kuan. Karong Pasko magtinabangay ta guys para kuan usa ka pamilya kita karong Pasko. Ako nagahangyo sa tanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Nila ni Mayor Eric Espahulio kay ang kuan isip usa ka Matalom nun kinahanglan dun natong magtinabangay para ma-realize ang atong magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Kaya ang importante dito guys sa usa ka lugar adunay timor. Dapat ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay ngayon, bukas at magpakailanman. Kaya mao na importante sa usa ka lugar guys, doon na dito timor para magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Okay? Merry Christmas in advance sa kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom, Little Philippines. Ug ako manghinaot nga ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric Espahulio ug mga kauban. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Once again, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric Espahulio o mga kauban. Advance Merry Christmas and Happy New Year to all Matalom 2021.